1,930,183. Ogang nasod Mexico nga naa sa 2,355,985 ka mga kaso. Dugang tudling sa atong balita karong buntaga. Kasamtangang anaa karon sa critical nga kondisyon ang kanhing presidente sa Maldives. Nga kasamtangan usaba nga mao'y parliament speaker nga si Mohamed Nasheed. Sigon sa report, bago lamang nigawa si Nasheed sa ilang panimalay, sakay sa iyang sakyanan, dihang kalit lamang mibusika ng usa ka bomba nga karga sa usa ka motorsiklo. Gikan na yung mipailaom o nakahiagom sa multiple surgeries. Ang 53 anyos nga leader nga anaa pa karon sa critical nga kahimtang, samtang ang mga otoridad karon nagaligid na sa ilang pag-imbestiga sa nasampit nga pagbusikat. Alas 5:15 na ang atong oras. Sa laing bahin, gusto karong makaatubang ha? Gusto karong makaatubang ni US President Joe Biden sa Russian President Vladimir Putin. Sa naasoy nga pagpulong, ilang paghihisgutan ang padayon karon nga pagdugang og sundalo sa Russia dito sa border sa Ukraine. Tungod nini, gipaniguro usaba sa Amerika nga patubagon ang Russia sa ginahimong pagsud nini. Nga nausaba sa milabay nga eleksyon dito sa nasod Amerika. Samtang sa musunod nga mga adlaw, gilaumang maayos na ang schedule sa himuong pulong sa duha ka mga leader sa nasampit nga mga nasod. Oras sa Pilipinas, alas 5:16 na sa buntag. Wala yung tudling sa itong balitang international karong buntaga ha. Iba na ba ng anak ko sa 25 ang mga namatay sa netbong pagbusikad na usaba gawa sa usaka eskwelahan dito sa Kapitolyo sa Afghanistan. Pipila sa mga nabugtuan sa kinabuhi. Ang nagikan sa Shiti Hazara community nga pulo sa nanimuyo dito sa nasampit nga rapit. Mabot matod pa sa 52 ang mga naangol kung asa pipila usaba niini mga estudyante. Kasagaran matod pa nga nanahimong target sa pagpabusikad ang Sunni Islamist militant sa West Kabul District sa Dasha Barshi, Afghanistan. Nga usa ka daghang o kining dapit nga adunay daghang mga tawo o gadaghan o daghan usab sa mga mamalitay. Nagdagsang dito sa ilang merkado publiko tungod sa gitakdang pagsaulog sa Eid al-Fitr sa musunod nga simana nga simbolo sa pagtapos sa Ramadan o Holy Month of Fasting alang sa atong mga kaigsunang Muslim. Naitabo ang insidente dungan ang padayon karon nga pull out sa anaa sa 2,500 ka mga tropa sa Amerikanong sundalo. Human usab ang pakya sila nga matuldukan ang pipila ka dekada ng kagubot o giyera tali sa Taliban of og Afghan government didtong dapita. Oras alas 5:18 na sa buntag. Sa atong pagpadayon gani sa inyong tulumanon, unya sa atong pagbalik alang sa atong balitang nasyonal. Apan una ana atong dawaton una karon ang signal gikan sa atong kaubang si Grace. Gikan dito sa may Mega Market ning Dakbayan sa Gidabawon aron nihatag kaninyo ang mga nagunang presyo sa atong mga palalito na didtong dapita. Tinig ng pamilihan, tinig ng bayan. Sa karong buntag, atong sayron ang presyo sa karne dinhi sa Gidabawon City Public Market sa mga mamalitay og karne sa kambing. Ang unod nasa 350 pesos ang kilo, ang ulo or tiil nasa 200 pesos ang kilo, ang babait nasa 150 pesos ang kilo. Ang sa baka, ang unod nasa 240 pesos ang kilo, ang lomo nasa 250 pesos ang kilo, ang ribs o bulalo nasa 200 pesos ang kilo, ikog or dila nasa 200 pesos ang kilo, ang papait o panit nasa 150 pesos ang kilo, ang tiil nasa 150 pesos ang kilo, ang mascara or expander nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo. Sa mga mamalitay pod o karneng baboy, niya ang presyo sa karneng baboy, ang boneless
or lomo nasa 240 pesos ang kilo, ang chan nasa 240 pesos ang kilo, ang unod nga naibukog nasa 220 pesos ang kilo, ang tiil, maskara ug bukog nasa 200 pesos ang kilo, ang atay nasa 150 pesos ang kilo, ang sari nasa 100 pesos ang kilo, ang tinahi nasa 50 pesos ang kilo, ang bungo nasa 80 pesos per kilo. Mukha na ang presyo sa karne din sa Crepawan City Public Market. Para sa market report, ako po yung Tinig Siyatay, Grace Labagnaw Castellano. Tinig ng Pamilihan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.20 na. Sa buntag, sa atong pagbalik, mga balitang nasyonal atong ihatag ninyo. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. May multiple antioxidant properties sa mga sangkap ng Kopiaki 7-in-1. May sapat na nutrients mula sa mangosteen, Korean ginseng, agaricus mushroom, honey at kape. Sa bawat higo po ng Kopiaki 7-in-1, kakaibang sigla ang iyong mararamdaman. Ito ang pinatunayan ni Roger Dadivas ng Matina Applaya, Davao City. Ganaan po ako sa Kopiaki. Gustong-gusto ko siya. Masarap siya kasi maganda yung ano ko siya. Yung pang-relaxing ng ano ko sa pagiramdam ko, gumagaan. Tapos gano'ng nantok sa duty ko. Yan ang Kopiaki. Mas epektibo, dapat subukan nyo. Basta Kopiaki, yummy! Healthy products ba ang hanap mo? Yaki Grocer ang dapat puntahan mo. Available sa Yaki Grocer ang lahat ng produkto ng Yaki. Meron din silang tuna products tulad ng panga, belly, portion at tuna stick. Sa Yaki Grocer, makakabili ka rin ng squid rings, pompano, bagaybay, bangus, seafood, fishball, organic egg, organic pork and chicken meat. Kaya tara na sa Yaki Grocer dahil may dry goods na rin sila. Tumatanggap din ang Yaki Grocer ng short order for takeout. Yaki Grocer is located at Quezon Boulevard, Kidapawan City, beside Avon. Ang iniinom mo, dapat hindi basta tubig lang. Kailangan ligtas at malinis ito. Magpa-deliver na sa sulit na presyong 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos free delivery pa. Protektahan ang buong pamilya. Uminom ng ligtas at malinis na tubig. Ang Yaki Purified Drinking Water. Para sa inyong orders, tumawag sa telephone number 064-572-3738 or cellphone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Sa 105.7 Joy FM. Oras lukob kapubudan, 22 minutos na human milabay ang alas 5 sa buntag. Sa atong pagbadayon, sa atong mga balidang nasyonal karong buntaga. Gipadayag karon ni Philippine National Police Chief General Guillermo Eliazar nga ilalamang paghulaton nga maaprobahan sa Korte Suprema ang mamahimong protocols nga magserbing giya nga nasa kapulisan kalambigit sa paggamit og body camera sa ilang operasyon. Gikanayon ni Eliazar nga oras nga mulugwa na gikan sa Supreme Court ang mga guidelines sa kalambigit sa paggamit nini. Unya na lamang sila magpatuman o magpatuman o mag-require nini nganha sa pag-sirbi o operasyon na nganha sa pagpatigayon sa lain-laing mga buhatan sa kapulisan. Partikular na nini ang operasyon sa search warrants. Matod usab sa bagong hepe sa nasudnong kapulisan. Nga ngayon lamang pasulubon o body cameras ang ilang mga tinunan. Aron dili mabasol kung adunay question sa mga police operations. O gawas niini, luwas usab ang kapulisan sa bisan unsang malambigit nga kaso. Kung galing adunay video camera o video footage nga makuha o mamahimong ebidensya atol sa ipatigayon ng mga hearing. Tinig ng Bayan! Tinig ng Bayan! Alas 5.24 sa buntaga, samtang sa atong pagparayon, dili na palawigon ang voters sa registration period. Kini ang gikan ngayon sa Commission on Elections sa pinaagi sa ilang tigpamaba nga si James Jimenez. Bisan nga suspendido ang pagparehistro sa mga dapit nga anha ilawom garon sa community quarantine status. Kasayran nga target sa komisyon nga aduna na 7 ka milyon ka mga bagong rehistradong botante garong 2022 elections. Hinuna na pa lamang sa 2.8 million ang ihap sa mga nagparehistro gikan ni adtong Abril 30.
Itakdaw sabang deadline para sa voters registration hangtod Setyembre 30 ning tuig kasamtangan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:24 ang atong oras samtang dugang tudling sa atong mga balita karong buntaga. Human ang pagpanghatag sa cash aid o ayuda. Ang halos 81% sa mga lokal nga panggamahanan dito sa NCR Plus. Aduna pa ipanghatag kuno nga dugang ayuda ang Department of Interior and Local Government. Lagi ba matod pa sa 13 ka mga lungsod ang munisipyo sa ang mga munisipyo dito sa Laguna, Gikinto og ingon man dito sa Pandi sa Bulacan. O gabisan ang Tagaytay, Amadeo og Naik dito sa probinsya sa Cavite. Ang maong mga ayuda ihatag gunungan ha sa mga pamilyang labaw ng inahanglan ditong dapita. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:25 na Philippine Standard Time. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Samtang sa atong pagpadayon na sa atong programa karong buntaga ato nang ihatag ganinyo ang dugang impormasyon alang sa atong mga kaigsunang mag-uuma. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Sir, ngayong buntag ako dahil si Carol. Na ako'y mga binuhi nga baboy, manguta na lang unta ko kung unsa ang pwedeng ipakaon nga feeds para sa mga bagong lutas. Kana lang sir, maayong buntag. Ang bagong lutas, siyempre, nandyan pa, nagtututoy. Mga 1 week after ng anak, bigyan mo na ng booster mask. Booster mask up to winning. Kung mawi na yan, inainayan mo na yan ng bigyan ng pre-starter mask. Gradual, gradual, meaning gradual, huwag mong biglain. Nagpapakain ka ng itong booster mask. Haluan mo na yan ng pakaunti-kaunti, ganyan. Gradual, meaning gradual, pakaunti-kaunti. Pre-starter. After 1 month, starter na yan. Kapag lutas na yan, pre-starter. 1 month after, starter. 1 month after, grower. Then yung finisher na yan. Yan ang gagawin natin. Para sa tinig ng bayan, ako si Dr. Dominador G. Cabrera, Assistant City Veterinarian. Talakayang pangsakahan, tinig ng bayan. Alas 5:27 na ang atong oras. Samtang walang tudling sa atong balitang nasyonal karong buntaga. Ipadaya karon sa sakataas nga opisyal sa nasod Pilipinas nga imbis nga dakpon o ikulong, tudluan na lamang ang mga tao makita nga sayop ang pagsuot sa face mask. Kini ang ipadayag ni Vice President Lenny Robredo nga na sa mga otoridad human nga gimando ni Presidente Rodrigo Duterte nga arestohon ang mga pasaway nga mga Pinoy. Giga na yon ni Robredo nga angay ramang tudluan ang publiko kung paunsa ang paggamit sa hustong posisyon sa maskara nga sa ilang mga namong. Giga na yon sa opisyal nga posibleng makahatag lamang og problema ang pagkulong sa mga violators tungod usab sa nagpiot na karon nga mga selda sa kapulisan. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 lahing tudling sa atong balitang nasyonal. Ato lamang pagalakbitan kini nga usa ka tawo gikan gihapon didto sa kauluhan. Giba na ba ng anaa sa 1 million peso nga kantidad sa Shabu ang nakumbiska sa mga otoridad gikan sa tulo ka mga drug suspects sa gikasang bypass operation didto sa Tondo, Maynila. Lagib sa mga nasikop sa nga mga suspect ang 37 ang to 38 anyos nga nahilagiba nga na sa pagpamaligya sa Shabu nga na sa usa ka pusher buyer dito sa barangay 124 gawas sa Shabu. Matod ba nga na sa 1 million pesos nakuha usab sa nasambit nga operasyon ang mga pusil kasong pagsupak sa Comprehensive Dangerous Drugs Act ang karon isag pa nganha sa dinakpang suspitsado. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Alas 5:28 ang atong oras sa atong pagbalik mga balitang probinsyal. Tinig pangkalusugan. Tinig ng bayan. Ang Kiriyaki Vitamins, bitamina alang sa mga batang dunay edad 3 months old gadto sa 12 years old. Dunay daghang butang mamahimong himuon aron himsog, bright, tangkad og lami ang kaon sa mga bata. Una diha ang kanunay sa pag-atiman sa kahinlo sa lawas sa mga bata.
pagpatulog sa eksaktong oras, pagbakaon sa mga healthy foods o ang ilahang dula-dula ginagmay. Usahay kitang mga ginikanan, maglagot, tungod kay ang mga bata, perte kalihok. Ingon pa nila, sipat. Pero mga ginikanan, dapat ikalipay nato kung ingon ana ang atong mga anak. Basta dili lang yun po di sobra. Katong magsira ana og mga butang tungod kay nagapasabot kini nga healthy sila og pinaagi niini magamit nilang ilang mga muscle og mukusog ang ilahang pundasyon. Ang himuon na lang nato ang kanunay nga paggiya o pagpamatngon sa mga bata. Mauna ang bertod sa kidiyaki vitamins kay magapa ligon usab kini sa ilahang mga bukog. Karong panahon na, lahi na ang kabataan sa unang panahon. Dili-dali magkasakit ang mga bata. Tungod kargado man sa exercise, ang pagdagandagan, langoy-langoy sa sapa, pero karonsos na lang. Kanunay na lang, galingkod, nag-aatubang sa mga gadget o mga computer set. Resulta, daot ang mata. Tingala ka, 2 years pa, oy, naka-eyeglass na, char kaayo. Tambok apan luyahon tungod sa mga junk foods. Aron makasiguro kita, protektado ang ato ang bata. Og mukusog ang ilahang immune system og resistensya. Patumara ka na sa kidiyaki vitamins. Hilabi na sa mga bata, nga lisod kaayo pakaonon, dako ang matabang ang kidiyaki vitamins. Ang kidiyaki vitamins, doon ay chlorella growth factor, lysine, vitamin A, E, og C, B complex, og daghan pa. Mokini ang hinungdan nga no, buot na mo nga, sulayan usab ninyo ang maong mga produkto para sa inyohang mga anak. Kung doon na kamoy buot, ipangutana, sige, ipaambit ba kaha para sa inyong mga kasinatian, i-text ka na sa 0928-6767031. Para sa Tinig ng Bayan, ako po si Kalulu Eluspa, Balitang Pangkalusugan. Tinig Pangkalusugan, Tinig ng Bayan. Oras alas 5:31 na sa buntag. Feel real paradise, fresh air, crystal clear beach, beautiful sunrise, and romantic sunset. And the best unforgettable island getaway experience only at Punta LA Resort Samal. For the most relaxing moments with your family and loved ones, corporate events, weddings, birthdays, reunions, team building, and any occasions, or just a chance to get away, Punta LA Resort is your perfect setting. Breathe, enjoy, and be free from the stress and noise away from the city at Punta LA Resort, Barangay Tagbaubo, Island Garden City of Sama. For bookings and reservations, call or text 0930-820-5731 or 0919-802-6792. Like us on Facebook at Punta LA Resort and share your Punta LA Resort moments or follow the conversations using the hashtag Punta LA Resort. Punta LA Resort, your tropical island escapade. Panmas ganado sa produktong sigurado MMV's Premium Muabags pag-asenso Ang inyong mga baboy, manok o bibe Bakaw, kapayo, kanunay, bakana O MMV's Premium Aron paspas ang patagko, maayo ang resulta MMV's Premium Maayong magpatubo Tinig ng Bayan Tinig ng Bayan Oras lukob kapupudan 33 minutos naman may labay Alas 5 sa buntag Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Sa atong pagpadayon sa atong aturmanon karong buntaga Alang sa atong balitang probinsyal Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Unang atudling sa atong mga tahong probinsyal Atong dawaton ang mga katigaran o mga pangitabo Didong Dabida sa may Davao Occidental Atong dawaton o Davao Oriental Atong dawaton ang linya Gikan sa Joy FM sa munisipyo sa Caraga Na sa linya si Tinig 12 Jeline Seban Tinig ng Kanayunan Tinig ng Bayan Sa Andrew patay na nga napalgan ang 4 anyos nga batang lalaki 15 gikatahong na missing sa pabahay barangay poblasyon Caraga Davao Oriental pasado alas 11 sa buntag adlang Biyernes. Sumala pa sa inahan sa biktima, masamtang kusog ang ulan na naghid ang iyang anak na maligo layo sa ilang balay apan wala na niya na matigdan nga niuban na ang iyang anak sa mga bata nga nangaligo duol sa May Creek.
Dugang pa niya, kalitra nga adunay nagsiningitay nga nangali utabang. Tungod nga doon na po ni batang analungos sa lihang iyang nasairan, nga wala na iyang anak. Gila yun nga nagpahigayon dahil nag-search and rescue operation ang mga personahe sa Caraga Municipal Disaster Risk Reduction Management Office o Caraga Fire Station apan tungod sa kakusog sa tubig sa Maung Creek o Kalubog. Tungod sa pagbaha o pagbunog sa ulan, ilang giundang ang maong operasyon, sanggit delikado na sa mga rescue team. Sa pagkakaroon, gihilunan na ang tatayong lawas sa minor de edad na biktima. Sa tikas bahin, may respondi tayo ng mga personahe sa Provincial AOD o kananayin unit sa Peco Daba Oriental o maging makadawat o impormasyon. At doon ay isang agituang granada na nakita ang dating sa dalan sa Probdos Barangay Kabangkalan, Balaybanay, Davao Oriental, kagahapong adlaw. Sumala pa sa hepe sa Provincial Kananayin Unit Davao Oriental si Police Executive Master Sergeant Yulindo Ipon, recording dayon sa kapulisan sa Balaybanay ang maong lugar kung manjusugdan dayon sa bang technician ang pagsuta sa maong eksplosibo. Ayag ipabusikad aron dili na sinamakadiskresya ilagi na sa mga nagani sa maong talan. Sa pagkakaroon, padayon ng investigasyon sa otoridad kung si Kinsa ang nagpabiling sa granada sa maong lugar samtang iabistuhan sa ang publiko na mag-igmat kanunay aron mapugna ng mga krimen na mahitabo sa maong lugar. Sa tikas bahin, sikop sa kapulisan ang usa ka lalaking gitudlong lakip sa nakabulabog sa komunidad samtang anaa sa haya sa patay sa Proxais Barangay Lapu-Lapu, Mako, Davao de Oro, alas 4 sa buntag sa niaging adlaw. Di ila ang nadaspan na si Eduardo Gabito, 32 anyos na maul na atlan o residente sa maong lugar. Sumalapas sa hepe sa Mako Police Station, Police Major John Rentaje. Pag-abot ko na sa mga pulis sa area, nagkagubot o nakadagan ang usa sa mga suspect na si Romy Gabito sa kasagbutang bahin na dili makita katungod sa sangit-ngit samtang nahibili niya ang iyang titaka nga naa iyang mga ID. Dugang pa ni Rentaje na nakuha ang usa ka magazine sa caliber 45 pistol nga adunay upat ka mga bala sa posisyon ni Gabito. Sa kasampangan, ana-ana sa kustudiya sa kapulisan ng mga suspect samtang ipangita pa ang iyang igsuon nga si Robby. Para sa Tinig ng Bayan, Tinig 12, Jeline Siban. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Daghang salamat kaubang Jeline Siban na gikan dito sa may probinsya sa Davao Oriental. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Samtang alayon gihapon sa unang taho sa atong kaubang si Jeline Siban, kalambigit sa na lumos nga bata dito sa may Davao City, ha, gikasubo pag-ayos ginikanan sa 9 anyos nga batang babae human nga nakaplagan ang pateng lawas nini human nga naanod sa suba dito sa Dipagdo sa Manuel Giangga dito sa Davao City ni atong Biyernes gihapon. Subay sa impormasyon sa biktima, ang biktima giilang si Ashley De La Cruz diin nadakin asa matud pa ang biktima samtang nagdula kini Daplin sa suba. Hinungdan nga naapil kini sa kaanod atul sab sa naghaguros nga tubig ni adtong adlaw nga Biyernes dala sa kusog nga pag-uwan nga nasinatian na dito sa Davao. Unang gikatahong missing ang bata sa Purok 7, Sitio Dipagdo sa Barangay Manuel Giangga, Tugbok District dito sa Davao City. Hinungdan nga gipangita gilayon kini sa ginikanan ingon man sa mga otoridad, gikaingon nga atol sa maong panghitabo, wala matud pa ang ginikanan sa biktima sanglit biduaw gini nganha sa iyang apuhan. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5:38 sa buntag, dugang tudling sa atong balitang probinsyal karong buntaga. Patay on the spot ang usa ka pulis diang aksidente nga nabuthan sa iyang pusil sud mismo sa ilang istasyon dito sa lalawigan sa Maguindanao. Nailhan ang namatay nga mao si Staff Sergeant Romlan Untong Sampiano, Police Investigator sa Dato Udin Sinsuata Municipal Police Station sa Dato Udin Sinsuata Maguindanao. Sigon kang Dato Udin Sinsuata Chief of Police Major Romel De La Vega nga nakadungog na lamang sila usa ka buto sa pusil sud mismo sa investigation section sa maong buhatan. Dihang giusisa sa mga kapulisan ni tambad na lamang kanila ang duguan nga biktima nga aduna igo sa bala sa iyang nawong o gagunit panini ang iyang Glock 9 o Glock 9mm pistol dayong gibugtuan sa iyang kinabuhi si Staff Sergeant Sampiano. Og dayon pa nila kining gidagan nga nasa bay tambalanan. Sigon na sa PNP,
Aduna usay igong hinabang nga ihataga nga na sa pamilya sa biktima ang kwerpo sa kapulisan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alas 5:39 samtang sa laing bahin, miulbo ang parang engkwentro sa militar o mga miyembro sa Bangsa Moro Islamic Freedom Fighters kon BIFF dito gihapon sa probinsya sa Maguindanao. Nailan ang namatay nga si Staff Sergeant Ronelo Mayo samtang sa Maronosaba si Corporal Harold Hawaii nga pulos mga tinunan sa 92nd Infantry Battalion sa Philippine Army. Patay usab ang sakop sa BIFF nga si Kuber Abdul Karim, Radzai Raob og Hayrudin Salileng. Sigon sa report gikan sa 601st Brigade nga samtang nagapatrolya ang tropa sa 92nd IB sa Barangay Meta Dato Unsay Maguindanao, diyan nakaengkwentro nini ang grupo ni Commander Boy Salading sa BIFF Bungo sa Faction. Milungtad sa pibila ka oras ang binayluay sa bala tali sa duha ka mga grupo. Dahil usabang milalin ang daghang mga residente nga nahadlok usab nga maipit sa maong panag-engkwentro o mapagan sa saag nga bala. Miata sa mga rebelde pasod dito sa SPMS box. Dihang gipabutan na sila sa mga sundalo gamit ang 105mm howitzer cannon. Nabugtuan sa iyang kinabuhi si Sergeant Mayo. Dihang naigo kini sa bala sa sniper sa BIFF samtang ang tulo usab ka mga rebelde ang dayong nabugtuan ug nakaplaga na lamang nga wa nay kinabuhi didtong dapita. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Sa laing bahin na patay usab ang usa ka miyembro sa PNP Special Action Force sa Consafa samtang duha ang nangaangol sa gipahigayon nga law enforcement operation batok sa usa ka most wanted person dito sa Lanao del Norte kagahapong adlaw. Sa report nga gipalugwa sa PNP SAF nagpatigayon sa joint operation ang 12 Special Action Company isip main tactical support elements sa dungan ang pipila ka mga tinunan sa PNP units aron na iserbe ang warrant of arrest sa batok kang 941 na tumog sa barangay Ribokon, Nunungan, Lanao del Norte. Ang suspect nga siya tumog ang nagatubang sa kaso nga pagsupak sa RA 9165 o man sa RA 10591. Okay, Comprehensive Firearms and Ammunition Regulations Act of 2013. Apan bago pa makaduol ang mga kapulisan, gipaulanan na sila og bala sa suspect hinungdan nga nagkabinayluay na usab og bala. Dayon nga may grabe pa ang panag-engkwentro hinungdan nga ni resulta kini sa pagamatay ni Patrol John Oliver Rodriguez samtang duha ang nangaangol. Din nakip na sila Police Corporal Michael Aidan Troy Abelia o Pat Chris Darrell Dolo. Na-recover usab sa mga otoridad sa posisyon sa suspect ang mga musunod. Usa ka M16 rifle, duha ka long steel M16 magazines, duha ka long plastic M16 magazines, lima ka caliber point o caliber 5.56 MT shells, identification card sa 129 rounds sa buhing bala sa 5.56 o gaingon man usa ka bandolier. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras sa alas 5:43 na sa buntag. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Samtang ato ng lakbitan kining panghitabo usab din sa may sikbit na tong munisipyo din sa may Dato Paglasa din sa probinsya sa Maguindanao. Tinig. Sikbit din sa munisipyo sa Tulunan. Tinig ng kanayunan. Kontrolado na kuno karon sa militar ang sitwasyon dito sa munisipyo sa Dato Paglasa, Maguindanao, human nga napungan ang giplano kuno nga pagsulong sa teroristang BIFF samtang nagpadayon karon ang clearing operations. Una na nga giatinaw ni 6th Infantry Division Commander Major General Juvi Max Uy nga dili o dwa giasulong sa BIFF ang munisipyo sa Dato Paglas sama sa unang nilugwa nga mga taho. Giikanayon na sa nasampit nga general nga dunay ongoing operation ang militar sa ginatawag nga SPMS sa box o dito sa Sharif Aguac pagatin Dato Saudi mamasapano sa libo. Kung asa gigukod sa mga tropa sa 601st sa Brigade ang grupo sa BIFF samtang gaatras matod pa ang grupo sa BIFF ni sangput matud pa kini dinha sa palengke sa Dato Paglas o didto
nanguha sa ilang supply sa pagkaon hangtod nga nagapabuto sila sa usa ka improvised explosive device. Sigon sa general, gikan ayon niini nga walay pagpanulong nga nahitabo dito sa munisipyo sa Dato Paglas tungod nga daw nasala agramang ang maong mga rebelde dito nga dapita dihang wa nay kadaganan. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Oras alas 5:44 karon atong siren una ang mga panghitabo usab gikan sa May Palma area dinhi sa atong probinsya. Ana sa linya ang atong mabdigong kauban si Tinig Onse June Villasoto. Tinig ng kanayunan, tinig ng bayan. Alright, maraming salamat at magandang umaga. Nagsusumigaw ngayon ng hustisya ang pamilya ng dalawang mga senior citizens na minasaker sa Barangay Kimarayag doon sa bayan ng Pigkawayan noong nagdaang linggo lamang, particularmente sa Campo 3, Barangay Kimarayag. Sa ating eksklusibong panayam sa mga anak ng mga biktimang sina Felixberto Miranda Tura, 65 taong gulang, at Ginang Salvacion Sibunga Tura, ang asawa nito, 60 taong gulang, pinasok umano ng hindi pa nakikilalang suspect ang bahay, yung kanilang bahay na tinitirhan doon sa naturang lugar na isang napakaliblib at mahirap ang daan, at doon ay pinagbabaril na posible di umanong naganap noong kalagitnaan ng gabi. Noong Miyerkules lamang nadiskubre ng kanilang katiwala na nandun na nga at wala nakahandusay at wala nang buhay at naliligo sa kanilang sariling dugo ang katawan ng mga biktima, at agad na ipinaalam sa pamilya dito sa bayan ng Midsayap na pasintabi po sa lahat ng kumakain sa mga oras na ito, ano, nasa state of decomposition na ang mag-asawa ng madatna ng mga pulis. Kaya nung mga panahon na yun ay agad na nagsagawa ng investigasyon na kung sino ang posibleng salarin. Dinala naman ang bangkay ng mga biktima dito sa Barangay Bagumba sa bayan ng Midsayap upang dito na iburol at humihingi ng tulong ang mga anak ng biktima sa mga kapitbahay sa lugar, kasi yung property nila doon ay umaabot ng 25 hektarya, ano, na dahilan upang ito talaga ang tinitirhan nitong dalawang sa halip na bumalik dito sa Bagumba, kung saan ang lahat naman ng kanilang mga anak ay may mga trabaho na. At dito na nga nagsasagawa ng pagtatanong ang mga otoridad, ang Tigkawayan PNP doon sa mga tao na nasa paligid, kung meron silang naulanigan na kaganapan noong gabing yun at para makapagturo kung sino ang posibleng salarin, paging sino ang ano ang motibo sa nabanggit na krimen. Nananawagan din ang kanilang mga anak doon mismo sa salarin na sumuko na sa kinaukulan at makonsensya sa kanyang ginawang karumaldumal na krimen sa dalawang matatanda na hindi naman talaga makapanlaban dala nga ng kanilang kahinaan na dulot ng kanilang edad. At talagang masakit para sa kanyang mga iniwang mga anak na ito ang kinainat na ng kanilang mga magulang, dahil sinabi nga nila eh kung napatay nila ang aming mga magulang eh kami naman din naman ang magmamayari dahil kami ang tagapagmana. So hindi naman magbabago ang takbo ng kwento. At dahil ang batas ay nagsasabi na kung sino ang may-ari ng property, eh yung mga anak ang siyang magmamana. Kung kaya't sa ngayon ay may itinuturo na di umanong person of interest ang pulisya, at posibleng dito tatakbo ang investigasyon sa nabanggit na karumaldumal na kaganapan doon sa bayan ng Pigkawayan. Mapangutana ko lang kaubang June, ano? So adunay land conflict dinhang dapita, adunay gubot sa yuta tungkol kay adunay interesado nga posibleng motibo ni ining krimen. Yes, at noong nakaraang linggo lang din naman kasi di umano ay
dumating na yung genetic survey team dahil mayroong nadiskubre na encroachment doon sa kanilang isa sa kanilang katabing lupa doon sa ingress at egress na tinatawag ng land survey at posible na dito nga magja-jump off ang investigasyon dala ng medyo malaki-laking bahagi di umano ng kanilang property ay hindi nakapaloob sa kasalukuyan nilang tinitil na yung talagang ginagamit ng kanilang mga magulang. Ngunit baka ilang beses hindi umano nila at sinagsabihan kasi itong kanilang tatay at nanay na sila na lang na mga kabataan ang siyang pupunta doon. Ngunit yun na nga, gustong-gusto kasi ng kanilang ama na talagang maging abala yung kanyang katawan at talagang nagboluntaryo. Dahil kung tutuusin, ilang linggo din yung kanilang nanay na nandito sa Patag dahil mayroong mga cash crops din ng mga munggo ayon sa ating laging kinikwento dito at dumidiskarte-diskarte pa yung nanay nila bilang katuwaan lang naman niya na makisali sa mga pang yung tinatawag na hugot ng munggo dito sa Bagumba. Ngunit yun din yung mga araw na yun na umakyat ito doon sa Kimarayag at yun na nga nangyari na ang hindi inaasahan. Okay. So sana ay mabigyan ng hustisya nga itong talagang nakakalungkot na pangyayari sa dalawang mga senior citizens na walang awang pinagbabaril hanggang sa mapatay. At ang sabi nga dito na yung nanay ay hindi agad na namatay dahil makikita di umano sa mga ebidensyang dugo na para yung sa paa at sa kanyang kamay na nagsusumikap na makatayo, parang tinorture pa muna yung kanilang nanay bago at namatay ito dahil sa naubusan na lamang ng dugo. Okay. So yan ang latest muna dito sa Pipalma area para sa Tinig ng Bayan. Tinig numero 11, June Villasoto nag-uulat. Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Oras sa Pilipinas, alas 5.51 na sa buntag. Daghang salamat kaubang June Villasoto sa maong taho. No? Tinig ng Kanayunan, Tinig ng Bayan. Sa masulubong taho, gikan na sa may Pipalma area, Dinis Provincia sa North Cotabato. Sa atong pagbalik mga balitang lokal, atong iyagyag kaninyo. Uman lamang inimpipila sa atong mga pahinumdom. Tinig ng Bayan, Tinig ng Bayan. Sweetheart, ready na! Wow, ka-sweet ba? Sakto lang ang pagkatimpla na ko sa Okira 5-in-1 Coffee. Kabalo na ko sa inyong gustong ipasabot, sweetheart. Lamining Okira 5-in-1 Coffee, sweetheart. Kay dunay aphrodisiac na Korean Red Fanex Ginseng, dunay mangustin, makapanindot sa pamati. Wow! O sige, sweetheart. Ikaw po da? Ligo po ning Okira 5-in-1 Coffee. Aron mas ganahan o himsog tang duha. Kalamit ba? Sa Okira 5-in-1 Coffee. Unya, sweetheart, ha? Garlic Plus with sodium ascorbate. Estrella Taganama, 50 anyong. Gabaligya kog prutas. Sa akong trabaho, usahay, ni kahapon, lamigid kaayo, kaon unya, dayong higda sa kakapoy. Maunang nagka-diabetic ko. Kulbaan gani ko, sir, kay kining akong tiil, kini-kini-o. Sa una, perting dugaya, gini maayo. Mauto nga, nagpa-check up ko sa health center. Sa akong sugar, og taas, gid siya. Maunang kuyawan na ko, sir. Perting gid na akong ampo nga, unta, manormal. Normal gid siya balik. Kaluoy baya sa Ginoo, karo normal na gid siya. Minor lang gid ko, og kanon, soft drinks. Tapos kaning Garlic Plus, usag gid ni sa nakatabang sa akoa. Dati vitamin C o katong akong ginatumal. Karon kay tipid-tipid sad ta, nakita na ko ning Garlic Plus nga naa nay vitamin C. Ug kutob karon, mao na gid ni ang akong ginatumal ug kaluoy sa Ginoo, normal na sugar sa akong lawas. Salamat lang po ko sa Ginoo, Sir Baug, sa Garlic Plus. Garlic Plus with sodium ascorbate. Kalusugan ailigtas sa Garlic Plus. Ni kalipay ni Jeline Laraya, taga Peña Plata, Island Garden City of Samal, kay dako ang natabang sa Kidiyaki Vitamins nga iyang gipatumar sa iyang anak nga si John Carl. Yaki Vitamins kuya. May kuya, so nag-ano, nag-answer do sa assignment sa ano, oh, math, thank you ata. O da wala ginakapoy. Dugay siyang bugtaw, magtulog. May wag kaang kuya. Yan ang Kidiyaki Vitamins, mas epektibo. Angayan lang mga mama nga masulayan ninyo. Mapalit sa mga butika. Your water should be safe, clean, and refreshing. It should be Yaki Purified Drinking Water.
Purchase now for only 35 pesos per gallon and 3 gallons for 100 pesos with free delivery. Protect your family. Only drink safe, clean, and refreshing water with Yaki Purified Drinking Water. For your orders, call telephone number 064-572-3738 or cell phone number 0912-326-8160. Yaki Purified Drinking Water. It's safe, clean, and refreshing. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Oras sa Pilipinas, alas 5:54 na sa buntag, alang sa atong mga lokal nga taho karong nga buntag. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Abot sa 55 ka mga benepisyaryo ang nakadawat og pinansyal nga hinabanggikan sa Kabakan LGU ilaom sa unang hugna sa unlad Kabakan Sakib Buhay Program. Gipangunahan mismo ni Kabakan Mayor Erlu Guzman Jr. ang pang-apod-apod sa financial assistance alang sa kapina 50 ka mga benepisyaryo niini nga nidawat og abot sa 10,000 pesos matag usa. Sa iyang mensahe sa usa sa mga benepisyaryo, dako nga tabang matudba ang hinabang pinansyal gikan sa LGU ilabi na alang sa ilang ayuda karong panahon nga mipagan usab ang pandemya. Ang programang Unlad Kabakan Sanggip Buhay Program nakatutok usab nganha sa mga pamilya o nganha sa mga pasyenteng ni pailahom karon sa dialysis o chemotherapy. Gika na yun usab sa opisyal nga magpadayon ang nasampit nga programa hangtod nga adunay igong pondo ang lokal nga panggamhanan. Samtang dungan ini, naghatag usab og wheelchair og ingon man mga baston na si Mayor Guzman nga na sa mga pasyente nga idara na og nanginahanglan sa nasampit nga hinabang. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan. Para sa alas 5:56 samtang sa atong pagpadayon, mukabat matod pa sa gatusan ka mga tricycle drivers ang nakapapatik na nga na sa vaccination rollout alang sa A4.1 priority list sa panggamhanan o kadto nga mga individual nga anaa sa transport sector nga matagaan niining COVID-19 vaccine. Gipalihog gilayon ni Mayor Joseph Evangelista ang nasampit nga ang mga tinunan sa city government aron o inabagan usab sa Federation of Kinabawan Integrated Tricycles Association kon FKITA aron usab nga maihap og makuha ang kinatibuk-ang ihap sa mga tricycle drivers nga nanginahanglan og abli nga matagaan sa nasampit nga bakuna batok sa COVID-19. Gika na yon nga ang gikinahanglan lamang mao ang driver's license o RCR sa tricycle o aron kini malistang nganha sa city government. Gika na yon usab sa atong pagpaghinabi ni Jabi Umandak ang focal person sa transport o sa tricycle program sa city government nga ang nasampit nga mga tricycle drivers ang kwalipikado na o kini ang listahang endorso sa lokal nga panggamhanan nganha sa IATF aron usab nga mataganan kini og bakuna alang sa umaabot nga vaccination sa alang sa transport sector. Gikan ayon nga wa na salipdan ang nasampit nga sektor tungod nga makanunayon ang pag-abaga sa city government nganha usab kanila. Alas 5:57 ang atong oras. Tinig ng kanayunan. Tinig ng bayan. Samtang sa laing bayan ni atong adlaw nga Biyernes diha nga mipagan dinhing dapita sa North Cotabato ang makusog nga hangin og ingon man pag-uwan nga kuno usa kini ka buhawi din didto usab dapita sa may munisipyo sa Midsayap. Giguba usab niini ang usa ka tunghaan o kini nga usa ka building sa usa ka tunghaan ang St. Jude College of Science and Technology didto sa nasambit nga munisipyo human usab sa makusog nga hangin banda alas 3:30 ni adtong adlaw. Samtang didto usab sa Alameda ang usa ka istruktura sa UK Peak ang gibanlas usaba sa makusog nga hangin. Samtang human ini ang pag-igo usaba sa makusog nga pag-uwan dinhing dapita gihapon sa North Cotabato ug ingon man dito sa may Barm region. Hinungdan nga adunay mga napatik nga pagbaha partikular sa dagkong mga suba dinhang dapita sa may Kabakan ug ingon man dinhi sa munisipyo.
sa Magpeta North sa Cotabato. Pipila ka oras usab nga nawagtang ang linya sa elektrisidad ni adtong adlaw banda alas o alauna 28 dihang nawagtang o nahitabo kini nga blackout. Ilawom sa area coverage sa Cotabato Electric Cooperative human usab nga natumbah ang usa ka punuan sa goma dinha sa 69 kV line o kini nga main line sa kuryente gikan Mount Apo NGCP paingon dinhi sa substation sa Cotelco sa Paco apan gilayon kini nga girespondihan og sud ang pipila ka minuto na balik gilayon usab ang supply sa kuryente. Tinig ng bayan. Tinig ng bayan. Oras alas 5:59 karon natong siren mamahimong dagan sa parahon perting kusugang uwan o gahangin adtong adlong Biyernes. Kumusta ka sud sa 24 oras ang mamahimong dagan sa panahon? Ana sa linya ang atong kaubanan gikan sa Pag-asa DOST. Maghatag nato sa impormasyon si kaubang Edward Panulino. Tinig ng bayan, weather update. Weather update. Mag-aad na rito ang kalagayan ng kalagayan ng panahon sa loob ng 24 hours. Intertropical Convergence Zone, ITCC, ang epekto sa katimugan ng Luzon, Visayas, ang Mindanao. Patutayin natin ang buong Mindanao, lalo na sa lungsod ng Cotabato, Ilocawan, North Cotabato, Barm Region, bahay ng Lumakas ng Karate. Bahay nito ay makakanas ng maulap hanggang sa maulap na kalanyakan. Na may kalat-kalat sa pagulan, pagkulog at pagkidlat, dulot po ito ng ICBC. Ang hangin ay maging mahina hanggang sa natamtamang mula silangan hanggang itimog silangan at ang baybayang dagat ay banayad hanggang sa natamtamang na pagalo ng pagkatan. Ang temperatur natin ay naglalaro sa 21 hanggang 23 ang 20 grado. Ang araw ay sumisunod kanina sa ganap ng alas 5:27 at tulubog itong huming hapon sa ganap ng alas 5:52. At mula po dito sa Luis de Pagasa Awang Airport, po sa Edward Panel at maraming salamat po. Tinig ng Bayan, weather update. Weather update. Daghang salamat sa atong kauban gikan din sa Pag-asa DOST sa Awang Airport. Samtang maayong buntag dai ha kay Annabel ko og kay Jomar Gogo og kay Jovelyn Dagan sana, mayong buntag oga din hausap sa may area sa Malasila, mayong buntag kang Golden Ray Ijoma oga ingon man kay Marlene Maminsag og Julieta Dumanda. Mayong buntag ninyo, dagan salamat sa inyong pag-uban. Ngani sa unang hugda sa programang Tinig ng Bayan, musunod na si kaubang Loy Rosario. Alang sa dugang isigutan na karong buntaga, atong partner, atong kauban nga rin si kaubang Grace. Hangtod ug mga adlaw, kini si Tinig 43 sa John Andrew Tabugok manamilit kaninyo og magaingon. Ang nagpakabang ng katawhan mo ay mataog dalungan sa marambuon nga katilingban. Maayong buntag kaninyong tanan. Tinig ng Bayan. Tinig ng Bayan sa 105.7 Joy FM. Ang spirulina maoy pinakadaghan nga sangkap sa Yaki Herbal Capsule. Gila kini nga usa sa mga hari sa mga herbal. Iyang ibutang